Gipasigarbo sa Ozami City, Misamis Occidental ang kaabunda sa ilang cultural heritage nga napreserba sa lokal nga gobyerno aron makita pa sa bagong henerasyon. Usa na niini ang Fuerte de la Concepcion e del Triunfo umas na ila nga Kuta Fort. Natukod ang Kuta Fort atol sa pagsakop sa mga Espanyol sa Pilipinas ug nagsilbi usab isip Spanish outpost batok sa mga pirata o invaders. Ang Kuta Fort gikonsiderang appeal sa religious tourism ug usa sa mga ginabalik-balikan sa mga turista ang tapad niini nga karaan sab nga simbahan sa Birhen sa Kuta. Gama sa mga corals sa mga pader sa Kuta Fort nga gihimo sa mga Kastila niadtong tuig 1756. Gitukod ang Kuta Fort sa baybayon sa Panguil Bay nga karon gitawag og Port of Ozamis. Ang Fuerte de la Concepcion y del Triunfo, or known as Kota sa mga taga-Ozamis, this was built mga 1756 na human ni siya. No? Gihimo ni siya so we can repel the attacks of the pirates. Way back when mga 17th centuries pa, uso kayo ang trading of slavery. Makita sa sulod sa Kuta Fort ang karaan nga arsenal nga nagsilbing storage kung tipiganan og mga armas panahon sa mga Kastila. Anasab ang karaan nga kanyon ug ang lighthouse nga anaa sa ibabaw sa mga pader sa Kuta Fort. Diin imong makita ang kalapad sa Lanao del Norte. Dunay gamayng museum sa sulod kung asa makita ang pipila ka mga artifacts ug karaang mga butang sama sa karaan nga makina nga pangtahi, karaan nga TV, mga plansyang diuling, karaan nga radyo, kubyertos, mga banga, kangga, ug ang antigo nga kaban. Ang Kuta Fort nahimo sab kaniadto og constabulary headquarters sa panahon sa mga Amerikano ug Hapon hangtod sa ulahing adlaw sa Japanese occupation niadtong 1945. Naigo sa kusog nga linog ang Kuta Fort niadtong 1955 apan giayo dayon kini. Niadtong tuig 2002, gihapsay ang Kuta Fort ug gibalik ang iyahang orihinal nga panagway o disenyo. Opisyal nga nahimong simbolo sa kasaysayan kon historical symbol sa Ozami City ug Misamis Occidental ang Kuta Fort niadtong Marso 13, 2002. Gikonsidera nga usa sa mga pinakakaraan nga estruktura sa Ozami City ang Kuta Fort. Sumala sa tourism staff, anaa sa 800 hangtod kapin usa ka libo ka mga tawo ang mobisita sa lugar. This was built to repel the attacks. During that time, giswarm ang amuang Panguil Bay og mga pirata. The people from here ning repel and din nangayo taog tabang sa mga Spanish colonizers. And Spain, with the leadership of Father Jose Ducos, naghimo og fort or kota para naagyo tay stronghold against the attacks nana. So as we all know, I checked the meaning of kota in some Spanish dictionary and it says that the meaning is something that is overlooking. But when I looked at the layman's term, ang kota is actually bato. So there is a word kota bato. Gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga mapanindot ang Kuta Fort nga usa sa mga atraksyon sa Ozami City. Sa tinguha nga mas mudaghan pa ang maengganyo nga mga turista ug mobisita sa century-old nga Kuta Fort nga dakong tabang sa pagpaasdang sa sektor sa turismo ug lokal nga ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Ozami City, Misamis Occidental. Stay safe.